Baker City. So for today's video, I have a guest. Dapat itawag mo ko pa ba? Hi everyone! Welcome to my channel. My name is Shari and I am based here in Cagayan de Oro City. So for today's video, I have a very special guest. He is my cousin and please help me welcome Miit! Sige, so for today's collaboration, naay channel si Miit and Bisaya Challenge ta. Sige, Bisaya. Collaboration na mo, I will throw Bisaya. Mangutana ko sa iya og upat ka question, upat ka pangutana dayon. Iyan tubagon. Lisod pod ba? Yes, I will answer. Okay. So, ako lang ibutang ang iyahang link dinhi sa ubos para makita ninyo iyahang channel. Okay, first is introduce yourself. Introduce ba day? Sige. Hi, ako day si Jeramel Ragomlay, taga Tambobuan, Claveria, Misamis Oriental. Virgin vlogger. Ito, subscribe sa akong channel, guys. Di na ako magsulti sa akong mga tanan background. Basta kay taga Claveria ko, Claveriahanon. Si Miit ako gigagaw, unya ga-guitar siya sa church, ga-drums pod siya o keyboard. Dili. Dili. Gamay lang, gamay. Gamay o ga-bass pod siya. O gawali pod siya. Gamay gyapon. O galid siya sa young people. Okay, so sa imong kasagara content or gina-video? Sa karon akong content is kanang kasagaran kay kanang activities among simbahan. May kasagaran sulod sa akong content karon. Mga fellowship, camp, and pod, mga laag nako. Uban akong mga igagaw, mga friends. So virgin vlogger pa man, so wala pa kay ko kanang knowledge sa aon gid pag vlog. So ang akong mga vlog, editing lang sa editing, upload, practice. So, mura na ang mga kasagaran sulod sa akong content. Pero ganoon na pag mas tiyada nga mga content para sa vlog nako. Okay, so kung naa kay pangandoy nga kanang vlog unsa imuhang pangandoy nga vlog? Videos, Kuan. Usa sa akong mga gusto nga pangandoy nga vlog kanang gusto ko travel vlog unta gyud. Kay sada kayo kung travel vlog adto kag mga laing lugar o basta makalag-lag ka usapod ka na ang kuan mag-cover og mga kanta, so with guitar, good nga audio equipment. Diba? Basta mga inana. So mo to siya iyahang dream. Okay, so mo to siya iyahang dream na usa ka adlaw gusto niya buhaton din sa YouTube. So, another, sunod, tulo ka rason nga nung ga-vlog ka Una nga rason na inspired ko sa mga sikat nga vloggers. Pareha ni Kuya Will o ni Kuya Kulas. Hi mga idol! Inspired ko sa inyong mga vlog. Sabi na ka na mga travel ninyo. Grabe katsada. So, ganahan kay ko. Munang na-inspired ko. Kaduha, na-inspired po ko kay siyempre na ko igagaw na ko nga vlogger pod. So, si Ate Shari, di ba? So, idol kay na ako kay ako guning kuan good. Igagaw. So, ibog kay ko gusto ko mag-vlog. Then ikatulo, gusto na ko nga ang mga memories pod sa ako ang live events. Kasi amday. Ang mga kabitong mga basta kay memories akong mga experience, mga laag, mga activities, ug mga gusto na ako buhaton, gusto na ako i-vlog siya. Gusto na ako nga na mabot ang panahon nga kanang matanaw na ko siya balik through saan tawag ni? Through internet. Diba? Mathrowback na ko akong mga kagahapon. Lagi. So, importante jud nga kuan kaning i-keep na to ato ang mga memories bisag unsa siya ka simple kay usahay nay uban person, nay uban kanang isig katao nato or uban nga lugar nga mura bitog
kaisa na dyan na to siya ma-experience or wala ta kabalo o hangtod kanus-an na to sila makauban kay dili man ta certain kung unsa ato ang future. We did not hold our future unsa sa Bisaya. Wala na to dili ta makabuot sa future. Dili ta makabuot sa ato ang kaugmaon. So importante nga kanang magbuhat ta or mag-keep ta og kanang mga good ways para makip nato ato ang mga memories and moments with our loved ones. So tsada kay na siya nga rason it sa pag-vlog. So na-answer naman din mo ang who inspires you to vlog. Yeah, mga idol nako. Ay mga idol. Si Will Dasovich. So pareho mi Si actually. Kulas. Kulas. Tisari na yun. Siyempre, ako gini idol. Yeah. Naka Ako sa ba mga yun? millions to be ilang subscribers. So, na-answer naman niyang who inspires you to vlog. Unsa lang imo ang last na ni unsa imo ang masulti sa mga gusto mag-start og vlog ug unsa ang usa ka butang nga pinaka-importante nga dili nila malimtan sa dihang mag-start na sila og vlog. Sa katong pare na ako nga gusto po mga vloggers, mga baguhan. Kuan lang. Kayod pag buhat og mga videos, memories nimo, record. Wala kayong buhat kay free man ta. So, lang. So pag yun. Kuan unsa ang usa ka butang nga imong isulti nga dili nila dapat malimtan pag nag-vlog na sila. So kinali lang, ang dapat ang una or pinaka-importante nga butang nga dili nato limtan kung natay buhaton sa tong kinabuhi is dapat unahon ginato ang Ginoo. Kaya ano man, ang Ginoo mo'y tinubdan sa tanan. So kung wala ang Ginoo, wala pud ta karon. So ayaw gid kalimti ang Ginoo bisan unsa imong buhaton. Pareha sa verse nga nagingon nga kuan. Seek ye first thy kingdom of God and all these things shall be added unto you, di ba? Unahon ginato ang Ginoo. Kay bisan pag unsay may tabo kung dili nato unahon ang Ginoo, wala gid ta. Pero kung unahon nato ang Ginoo, bisan pag unsa ta kalisod tabangan ta niya o di kita niya pasagdan tungod kay palangga ta sa Ginoo. Gigugma ka sa Ginoo, gigugma ka sa Ginoo, kitang tanan gigugma sa Ginoo. So, mura na, God bless. Yes, so thank you so much Ed sa imong pag-answer sa ato ang sa akong mga Paningon ko ba? ikaw kay wala electric fan kisaba. So, salamat kay Ed sa imong pag-answer sa questions o hinaot nga mo grow ang imong vlog kay like na siya bago nga gi-upload guys, i-check ninyo kay inspiring kaayo siya and mo po na akong ganahan, that's why mo na siya nga nagsugod ko og vlog tungod kay somehow kanang ga-share me og kana bitang purpose nga nang ga-vlog me. Number one really talaga is to glorify God in sa tanan ng mga pagabuhaton amo siyang mahimaya sa among kinabuhi. Bisag dili mi perfecto guys, pero I know kitang tanan dili ta perfecto, pero naatay pwede buhaton para mahimot ang example sa uban, especially dinhi sa YouTube. So katong mga gusto magsugod og YouTube, tan-awa lang jud sa inyong purpose kay kung dili na siya kanang in line bitaw sa gusto sa Ginoo sa inyong kinabuhi, dili gina siya mo prosper. Nay uban ni prosper sila pero napoy ni prosper sila but not in the long run. Tungod kay dili man mao ang ilahang motivation. So that's all for today. Thank you so much for watching. Please comment down below kung unsa imong masulti about ani nga video o gusto ba ka og daghan mig collaboration ni Miit, and also please check his channel, nandito yung link sa baba, and then subscribe of course, and like and share, and also visit Laveria Hanan Vloggers na page. So thank you so much for watching. God bless everyone. Bye-bye. Please subscribe. Thank you. God bless. God bless.